Report. Laing nasudnon nga balita, Chis Escudero nag-ingon nga si Romualdez maoy nagpasiugda sa paghikay sa Senado aron malikayan ang pangutana sa flood control project. Nagpahimangno si Senador Francis Chis Escudero kagahapon batok sa giingon nga lihok sa politikal nga pasiugdahan ni kanhi House Speaker Martin Romualdez aron dauton sa ang Senado isip institusyonal o ang ibhantang sa peligro ang seguridad sa nasod. Ang tumong niini matod pa ni Escudero mao ang paglimbong sa katawan sa pagtabon sa mga tinuod nga responsable sa iskandalo nga may kalabutan sa mga flood control project. Sa iyahang privilege speech nanawagan siya nga sa mga kaubanan nga senador nga dili mo pailad sa script o sa ruwila nga nagtumong nga pagdaot sa Senado pinaagi sa pagpunting lang sa mga senador samtang ipasagdan ang mga kongresista nga maoy yun ang adunay control sa budget sa kapin 300 ka distrito sa nasod lakip na ang pundo alang sa infrastruktura o ang flood control project. Human sa kadaghang public hearing sa Senate Blue Ribbon Committee ni Representative Saldi ko lang sa Ako Bicol Party List na giila nga mo'y nalambigit gikan sa Kamara samtang ulong kasi senador ang gilambigit sa maong kontrobersiya. Ang nahitabo karon mao ang selective justice o ang mob justice. Ang Senado gihulog sa pangag at tubangan sa katawan aron pakalma ang kasuko sa publiko samtang ang tinuod lang ang salary gitabulan o gitagan o gigayon nga makaligkawas matod pa ni Escudero. Nagingon usab ang hustisya dili dapat himuong armas para di piniliay nga pagpanumbaling kay kini makadaot sa kredibilidad sa balaod sa pananaw sa katawan. Walay mutuo o ang tanan ng utana nganong walay apil sa kongresista sa investigasyon matod pa sa privilege speech ni Chis Escudero. Ipangayo usab sa senador nga apilon sa investigasyon si Martin Romualdez at uban pang kongresista nga gilambigit sa mga affidavit o testimonya. Idugang pa ni Escudero nga base sa pagpatuod ni retired Sergeant Orly Gutisa adunay 37 ka mga bag nga puno sa kwarta nga nagkatwidad kining 1.7 bilyon ka pesos nga gidala ngadto sa balay ni Romualdez sa Makati. Apan hangtod karon wala kini giapil sa kaso sa DOJ o wala usab maapil sa freeze order sa Anti-Money Laundering Council. Klaro usab nga iyang ipasidaan nga dili siya maabot o dili bupa kiga kun sabo o dili tugutan nga tabunan ang kamatuoran. Sa iyang pagtapos nanawagan si Escudero sa katawan nga dili magpailad sa giingong sarwela ni Romualdez og ipangayo sa ipahiluna usab ang tinuod nga hustisya. O karon sa sports balita.